Bitok. Alas 6:23 sa atong oras, nagbabalik po ang inyong mga kagahi, ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Kanginan Art Bonhoc Jr. Ani, ato ning usa, abi-abihon sa ato nga programa. Mga politiko, punta naminaw mo, uban sa mga batos ninyo. Sukad pa niya tumilabay si Mana mga kagahi, among gipakita niyo diri sa gahi ni Bay Worldwide, ang pipila ka mga ligdong ug halangdon nga mga opisyal nga naningkamot na lamang nga mahatagag ayuda ang ilang katauhan kay ang City Hall mas paspas pa sa ulod in town nga gakamang. Busa karon buntaga, sure kayo mi, ma-inspire ka mo sa gihimo sa Barangay 9 sa Cagayan de Oro City. Brother Bernie, ipaila-ila ang ato ang bisita nining taknaa. Kadyo lang, murang naka-exit siya sa Zoom. Murang naka-exit sa Zoom ang atong guest. Murang naka-exit siya. Ipa-connect balik. Kay gwapo niya ito yun. Ato rin pag-isgutan, kay kanang inyong ginaingon diha, ako na may inyong giinitan noon. Nanghatag ka rin si Bunhok. Nanghatag na gani. Uli katuway na, wa pa nanghatag. Gayaw-yaw. Oh. Karon nga nanghatag na. Oh. Gayaw-yaw. Mabitaw na, samantaong kaoy nga. Ani siya o ani. Ani ba? Nanawagan mi dere nga ang katawhan daghang kay nawan ang trabaho. Oh, correct. Ay mga garinta lang diha og ilang mga panimalay. Nga kanini ang wala nay trabaho, boarding house way ikabayad gani. Ang uban di pag daghan pag di nila gahit dili taga diri. Oh, daghan kayo. I-appeal og lista-lista niya di taga diri. So di qualified. Bisan man garing taga diri. Bisan taga Cagayan de Oro, di man gani qualified. Daghan dili qualified, Ang usa ka tag-iya ga parlor, giingnan pa nga na kay picture nga naniragid ang imuhang parlor. Oh, tama. Gipangayoan og picture kung tinuod bagi nga nanira. Oh, tama na. Anak ugok. Sa Anak ka ugok. tapos karon nagsapaw-sapaw na karon ang mga nilistahay kay siyempre 'di ba napoy mga gobyerno. Nag-encode po sila dito. Pag encode nila dito, tawati kung nakauna tong barangay po nag-encode dito, so mo conflict na po dito. Maingon na po dayon nga kanisiya di ni siya kwalipikado kay ngani ana. So ang mga form mo na problema kanay ubang gipantawagan, tagingnan din sila, na-excite taon ng mga tao baya. Kay nagkarakara baya. Human na to, gibakbakan na to tisgay ni Bay, di nagkarakara. Gipanghatag ang mga form, paspasan, So meaning to say, wak pag sila lista, burag back to zero. Di sila ready. Pag human na to bukbog, di, nalipay na nga itong mga tayo, salamat. Kay, na ang inyong form, nanay form na abot diri, di, nabuhayan ka gay art. Kay nanay form. Tawagan din ka. Sorry ma'am, dili ka qualified. Unya, matingala ka sa ilang mga forms. Lain-lain og porma ang ilahang listahan. Mausap. Ngano wala man na may uniform. Tapos, Aber. tigitagan may isa ka Let form us diri. be inspired sa ato ang bisita. Kani. Kaya atong isgutan kanang ayuda nga tinud-anay. Makauban nato karon ang punong barangay sa Barangay 9 sa Cagayan de Oro City, Kapitan Elkin Lim! Mahirap Ang maging pogi! Kuya! Burn nga, kana ramang inaana nga tugtog ay mo ginapatugtog kana. Basta mga- di basta Kung mga ubang ligdong. nga nga laki, wala lagi yung anak. Basta mga ligdong. Basta mga ligdong na yung ginay mga... Mahirap! Ang maging pogi! Hayang buntag, Kapitan Kuya Kap, may po Kuya Kapitan Noble Sir Elkin Lim sa Barangay 9. Good morning! Morning! Good morning diha, especially sa kang Kuya Hilas King, Bernie Bitok, aka John Lloyd Cruz. Ay! And also to Kuya Noble Art Bonhoc Jr., aka Joel Torre. Kana ay mong gihimo. Kap, kana ay mong gihimo ron Kuya Kap. Ana. Joel Isyo na Torre. punta ana. Joel Torre. Di lang may gusto nga mo sulod sa politika, gusto pa yun ay may mag-artista. Mga diya. Anyway, sugda nato ni Guy Bernie. Kuya,
hinaot na minaw karon ang mga tanang politiko. Oo. Ha? Labi na ilang mga batos. Oo. Kaya kanang ilang mga unsa? Sokmed warriors. Mga keyboard warriors. Ha? Ako naman nooy inyong ginainitan nga normal man na. Art Bunok, normal na nga may gani ka ng hatag. Normal na nga na ilangalan. Normal nga na ilangalan. Ha? I-review. Mag-review ta. Una, Kapitan, nag-viral ang inyong gihimo. Kuyog ang mga kagawad o mga volunteers sa Barangay 9, Barangay 9. Ha? Galing. Nga ning ayuda alang sa barangay. Gitawag pa ninyo ni kay Barangay 9 man mo. Ang ilabi 9 ayuda na. Kabalo sa do. 9 ayuda Oo. alang sa barangay. Naay ayuda. Daghan di ay kwarta ang Barangay 9, Barangay Kapitan Elkin Lim. Actually, Noble Art, ang reality mong sa barangay, kulang yun kita og kanang budget. Maugid ka na tanang Kasi barangay. kulang budget. Ipakita ang picture, ipakita. Ipakita ang picture. Kasi kulang budget. Ang awon ng support bill silang ayuda beto na ipakita. Atsik. Kulang budget sa imo ha. Nga daghan Kulang magay budget sa imong mata. napuno Nawat ko nga ipakita to Mga gipangatag, be. Sinakuha og ganang mga Biyasa man to, be. dilata nga pero tinaghana. Oo. Ayaw sana nga. Ano. Kulang ilang kwarta. Wanay budget na. May budget. O kana, wanay budget. O, imo ng personal kapitan o sa barangay na ang kwarta or nagtinabanga mo diha? Actually, isa sa nakatabang ka nato kani atong mga amigo ug kani atong organization, especially sa Mason ug kaning sa Eagles nga gitawag nato nga mga organization. Kabalo kita nga atong barangay kung makahatag manggali pinaagi sa budget sa barangay, kausara gyud ka na. Dili pwede nga nadugangan pa kay limited lagi. Pero kita ang atong inisyatiba kanimong mga organization serving or giving service to humanity. So ako yun kami silang gihangyo na kung manghatag sila, pwede ba akipon nila ang atong barangay, ang barangay 9? Kaya Nidagsa diha ang kaning mga hinabang sa imong barangay. medyo diya kita nagpasalamat tungod niya na daghan ni tabang sa ato. Muna na medyo matingala sila nga man nga dili man dahunong og panghatag kay maulagi ka na hinay-hinay na tapok kay dili man nato pwede ihatag nga ginagmay kay basig mo ingon sila nga nganong natagaan ang uban wala. So ato sang tapukon paghuman aya din nato distribute para sa tanan. O Noble Art and Kuya Bernie, dili lang kami nang hatag sa among kabarangay or registered voter sa among barangay, tanan nga mangayo lugar within our barangay. Ay, mali na ang ang imong mga akong itabangan. Mali. Mali ano mali? Ito pa, way listahay diha, way listahay. Ha? Wala man mo ni sulod sa guidelines. Wala mo ni sa guidelines, walay verification, walay portal, walay ana. Dili pwede nato balibaran ug kitse mo duol ka nato Ang sa maning barangay sa barangay Unsa 9. man mo dia oy, wa man mo nagsunod sa kuan day diha, guidelines day diha. Wala gibasya balag naka long sleeve. Balag naka long sleeve na kapitan. Pwede ra. Kay usay kailangan ba nga naka long sleeve, dili naka long sleeve kay what if kung naka long sleeve basihan ra ba daw sa dagway? Ang profile pic, apil ang profile pic. Wala yan nakap. Wala ka na. Basta kailangan og tabang atong tabangan. Nanasad lagi ni ba? So way listahay, way verifikahay, ayuda hatagay ra yun. Hatag ra. Kagaya din naman sa barangay ra mangguna. Kaning tibok syudad kailangan man gyud na ilista kana barangay ra man yun naman sa kagaya art oy ayaw mi ikumpara na ana nang problema sila ayaw mi ikumpara sa ormo di sa ko magstorya ng uban dito sa barangay 9 ana why lista diha kapitan. Walay lista gid kita
Actually, naakita as a matter of transparency para makita nila nga gipanghatag nato ato ba yung ipa-receive sa ila nga naghatag kita. Ipa-receive lang kay siyempre pangitaan niya kita sa katong naghatag sa ato. Inyo bang gihatag? Oh, tama. So, muna nga kailangan gid kami papirma at the same time napagitay documentation. Mhm. Pero barangay lang na siya, barangay file. Kay dili kita pwede nga basig mabalikan kita nga wa man ninyo gipanghatag. So paghatag ninyo, paghatag ana gahit Bernie, Oh. dito pa rin ipa-receive. Wala na nakabutang nga pila income ninyo diya day. Oh, ana. Unya ang gibutan sa uban kay dili kasabutin man nagpalista nga. Sir, wa na lagi mitra. Ibutang lang ko diha, butangan pa bitaw income, butang jag lockdown. Correct. Tinood. Correct. Tinood. Lockdown. Oh. Ana, diha sa inyo ha. Unsa ni ang inyong sistema ani Kapitan Lim? Bali una, priority atong tan-awon sa inyong mga volunteer scheme sa gitong mga nawad ag trabaho ug wa na gyud mga gikaon ana labi na nga. Actually, ang atong wala kita priority in as much as we want to tagaan ginato tanan residente, including the kaning mga renters nato nga naa diri nga medyo wala naging mapaingnan kitara. So basta ang importante lang nga mo adto sila sa atong office sa barangay o kung naa manggaling ihatag ang barangay amo gid silang tagaan. Kato lang, Kuya Kap, akong kitanaw sa imong mga photos, kasi classic color, wala gi iusa ko lain no, nay green, orange, nay fuchsia, nay red, nay green. Sa may favorite color nimo dia Kuya Kap? Kanang pink, kanang pula o yellow? Ako tagnaw na ko. Oh, sa may tangan nimo. Siyempre fuchsia. Anong wala may Kung pa ismilingon, pink na lang. Ano may nakabutang nga lim diha nga sayang sa kayo. Ano wala nakabutan diya nga Butang dia. lim? Oh, butang ang tani mo na. Butang ang tani mo na. Oh. Bawal ka na it's a no sa atong barangay naputang kita sa ani lang siya Kuya Bern and Noble Art as a matter of transparency nagid kita documentation na picture kinsay naghatag Mhm. o naka-logbook ka na siya and at the same time general na ang among pag-post sa social media sa tanan nga nagtabang amo gid ka na siyang gi-post para ma-acknowledge siya in fairness sa ila. Pero mao man ni ang ila kapitan, excuse me kapitan ha, mao man ila ha. Nga dapat naingalan ang hapon na gani. Kamay anang isyu anang ngalan. Dapat naingalan. Kay basin ilugon pa lang na ni Ertin Lim. Oh, tama. Abot sa barangay 9. Oh, correct. Tama. Ana, so ikaw wa ka mabala ka ana. Kanang pagbutang-butang og ngalan, busy na kayo ang barangay, dili na kana namo mahimo. Isa pa, they are being properly acknowledged via logbook and nakabutang gid ka na ilang mangangalan sa among bulletin board. Anybody or anyone who wants to check kung giday naghatag, naa ka na sa bulletin board sa barangay. Ug dili pa ka na, amo gid ka na silang i-acknowledge via social media. Pero wala dia sa ay basig na dia sa ilalom sa bugas ang business card, basig na dia. Wala may picture na mo diya. Kapitan. Wala picture dia nimo dia Kuya Kap, wala. Wala gyud ka na. Dapat man tabutangan Kuya Kap kay gwapo man ka Kuya Kap, di gwapo kay ibutang dia ta malay mo moabot din na imong kanang ekobag matuna sa mga laing lugar o dinisikat pa ka ana dili di ko ka magunaw na ana. Maabot yun sa mga single mom. Labi na to na. Oy, sa may single na. mom. Number. Uy. Wala ka na, wani mo na ng Kuya Kap nga basin ding maabot din ng ekobag dito sa laing lugar din mailado ko ana. Dili ka na pwede, Kuya Bern. Ay, dili gyud din. Ang ako lang gikabalatan kay sa ato mong posting, daghan naman himuon ngayon nga sana all dapat maabot sa amo. Oh yeah, correct. Pero ako lang unsang hangyoon ang tanan nga dili kita pwede mag-compare sa other nga barangay. Iya manggod kaning paningkamot na.
ang ako diri gignan ako ang akong konseho nga dili kita pwede maghulat sa tabang sa national or sa local sa city. Kung naa man galing mo abot, dako kaya mong pasalamat. Pero kailangan maningkamot kita sa atong barangay nga matabangan ang atong mga kabarangay. Oh, ayaw lag-react ani kapitan ay react amo rin ni Bernie. Mauna diha kamo mga taga City Hall nganong nahimo man na diha be. Kamong taga konseho. Konsehal. Butang-butang pamugnalan niya i-justify pa ninyo nga Isos! Nakaluod-luod ramong mga... Ay, basta konsehal. Konsehal. Easy! Nasa lagi ka. Oh, may issue na sa tani. O nang gikuan. Oh, easy. Pero why not? Why not? Tsoko na. Yun sa man mo pagkumbinsi kap kani mga magdonar, kani mga donors. Correct, tinood. Ni nadalas yun sa mata ni Kuya Kap. Talawang mata ni Kuya Kap na murag luoy tanahon ba? Ana ba? Naman na usahay sa dagway man sa nausahay kagay art. Tanawas Kuya Kap oh. Naluoy siguro. Malumanay pag yun. Malumanay mo istorya oh. Dili ka nang sagit kita. Kami ayuda. Oh. Si Elkin Lim pinahala nga. Kalmara ba? Mga ma'am, mga sir. Oh, ana, kalmara kayo. Oo, ate. At actually, Kuya Bern, ang novel art, dili na kailangan kumbitsihon ang taging mga organization nato. Kay they all know, kung gikaingon nyo na bright ang mga tagay-anon, nakita nila unsa kalisod. So ang ilan na lang automatic sila motabang and blessed kita nga isa kita sa recipient sa ilang mga tabang. So yun na ang hitabo sa atong barangay. So dili na kailangan nato kumbensihon nga kuan ang ato lang direksyon na tangingon nga kung may kay again gatabang gid sila automatic. So ang ako lang bisag pila na kap, excuse me, bisag pila na. Bisag pila buok, bisag usa lang kayaho nga bugas dawato. Oh, ana, bisag any dili kita mo dawat og cash kay we encourage taon gayon. Walay cash. Mali si kapitan. Mali siya. Ano yung style mali? Mali man akong gabatong ka. Pero may mga budawat og cash. Nga mas may nang cash kay kwarta na. Unsa man taon ni Unsa man taon ka Kuya Kap oy? Dapat gani kap inyong ibutang di inyong ngalan kay di man na inyong kwarta. Akala di man kwarta sa gobyerno. Mo man lang ginasulti nila. Isa pa bonhok. Ano gina istorya? Ana. Oh. Personal man yung kwarta. Oo, tama. Konsehal. Mga politiko. Isure daw sa mga abi nga inyo hagyo ng kugali yung kwarta ba? Sila sildo. Kita kay discourage kinato ang paghatag og monetary o we encourage katug yung mga bugas o food pack o whatsoever nga diretso na namo og packing para mahatag sa namo automatic sa atong katawan. Kuya Kap, siyempre, diriba kaningat sa Cagayan de Oro at mga barangay ga dikit-dikit. Kana bang mga abay ni mo diyan nga mga dikit nga barangay pag medyo mo sir, apilan lang ko de survey kay Kap kay doon na nadamay na po sa dada. Actually dili lang kasigbit na barangay. Oo. Sa ganain barangay mo duol sa amo nga tungod kay wala sila nadawat. Malayo sila sa amo kung nabay sobra. Amo ginang automatic tagahan, Kuya Bern, kung naay sobra lang sa amo. Naunsa. Kay paasa gani na dapat ang barangay 9 Bern? Asa gina kuya? Abay sa barangay. City proper gini siya, Kuya. Asa dapat unsay landmark kani diha kuya? Jollibee, BBP, o kaning BPI. Sa Diha dapita. Diya Ang Divisoria area o kanang diha sa may JR Borja, ana? Yes. Partly sa side niya. Okay. Oh. O ba? Awa. Miaging mga semana ato ang na-interview diri pod si Kapitan Uyakap gyapon nga Dondon Aliurin. Ga-house to house gyapon. Way ngalan, Laras. way picture, Laras gyapon, wala gibasihan sa gate. Unsa kanito? laras. Unya niabot diri sa among subdivision. Ngala ko mga silingan nga, uy, ala, grabe dito. Unya ang mga silingan po nga, ay, ihatan lang sa uban sir. Diri po sa, ay, sir, salamat kayo ma'am, salamat. Ay, sir, di mo dawat, di ihatan man na sa uban, basina pa. Simple sa mga utahan na good. Unsa man ma'am, sir, nami diri unsa tinabang, kinsay mo dawat. Ana, unya, ipamugos pa yun nila.
Ay basig na ulaw lang mo, ma'am ha, sir, basig na nawat ang trabaho nyo diya kay ani po ilang ginistorya para di na mo manggawa sa balay samtang naka-ECQ ta para ang COVID dili magpasa-pasa. Mo Apa yun na anang explanation? Ang volunteers. Tama. Pariyo, ang kaning barangay 9, hilom ra pud kaayo mura ni si Kapitan Dundon nga Alyurin. Di lang kay karon ni sila Bernie kay nawagan ta dili oy. Oh. Ha? Taod-taod na ni Dugay sila. na, Am I dugay na, correct, dugay na. Kapitan Elkin Lim? Yes po. Yes po. Tama ka, Kuya Art. And then, naitabo ka na sa amo, kaya di man kami magpili, tanan residente ang mamuntagaan. Kani mga arang-arang, nagtawag lagi sa ako, Kap, nganong giakip pa man ninyo, na okay, hatag na lang sa lain. Oh, good. Ingon ko sa ila, inyo ka ng share. Bahala na mo kung asa ninyo ihatag sa Tama. katong mga walay pagkaon. Ang ako, we want to be fair sa tanan nga residente sa barangay. Muna pinakasakto o pinaka-basic ra gyud, no? Ayaw na, ilaras na ihatag, bahalag, mansyon na diya, bala na pa hilipad diya. Paghatag, tama gingon ni Kapitan. Pag ingon nga, sige lang, salamat, okay naman mi. O di, ikaw sila na ibahala kung asa nila na ihatag. Kuya, Basta gipangutan na ganun si Kapitan Elkin Lim sa tuang producer Ah, na si Imyat. Anak, naaman lagi mo diya, tap ka na sa Facebook. Inyo malagi ng yung sa post. ah. Kung sa tutubag ninyo, Kap, sa inyong volunteer nga, for documentation man ni sir, para makita lang, pero wala mo nagipanghambog nga nag-post me, nga nanghatag me. Tama. Is that correct, Tama. sir? Tama na siya. Because of what we call transparency, noble art, kailangan gid nato ipahibalo nga ang kanang gipanghatag sa ato o kanang budget sa barangay nahatag gyud sa katawhan. Dili pwede nga ato lang ng ato-ato lang kay di dapat transparency magka ang tawag. Hindi man day ni mga kagahi. Pwede Hindi man day gyud ni- pwede man gyud lagi. Naman gyud mag-justify gyud nga. Ikaw po, Dok. Pila na po na mo nahatag. Kung gusto ka, ikaw di hatag na ay mong naong po. Sa murag, kamo man ang naa sa posisyon. Ana, kuya kung hinatagay lang, ginoo ko. Pangutan-ana ninyo si Lito Inglesero. Pangutan-ana ninyo, ikaw ba na namo? O man na among ginasugo. Ginana nga mga butang baka na bang usahay mo justify na lang bitaw kay napangka naman. Ana, kuya, mura ba sa ilaha? Lisod man na, uy. Naandan na gud na. Naandan naman lagi ni sa barangay 9. Naandan man lagi na sa barangay Ipunan. Wa man lagi ngalan-ngalan. Mulanding man lagi diya sa ilang mga balay. Way lista-lista. Unya, naapay kaning City Information Office o City Social Welfare and Development sa Cagayan de Oro. Nga inon pa ka nga. Daw be, kung ilaras na to, tanan. Pati silang gaisano, git kay tagaan. Okay ra sa inyo na, ano pa kina? Okay na sa inyo na. Yana ba yun ni mga kagay? Magsakit ang iyong dugan nga makahatag mo, mapobre man o adunahan. Tanawa na o barangay 9. Ha? Buhi kayo nga saksi nga dunay mga gibutan kay wala di ang tag-iyan, nindot ang gate, nindot sakyanan. Unsa to Kapitan Elkin, manawag diya balik sa inyong mga volunteers, sa inyong mga staff diya mo. Ingon pa nga, nganong gi-appeal pa man mi in town ninyo? Oy, ihatag la sa lain. Oo. Ano na, Kapitan? Tinood ka na. Ang amo lang point is, dapat tagaan na mo tanan, tutob sa matagaan. Sila na'y bahala kung pagdawat nila, ihatag sa nila sa ilang trabahante nga katong wagi pagkaon. Basta the point is, na-feel nila nga naagi ayuda ang barangay para sa tanan. Natan, so gikan kang Natan, mauni ang kapitan nga kugihan og lig-on og baruganan. Guwapo pa jud. Hoy, tarawa na. Anak kay fans, ha? Mahirap. Si River Suba, mga kagay. Pwede ba ihangin ninyo sa rescue unsa ba ni opisina lang, ambulance diri unta ngawangwang nga mulabay sa lugar gabi na. Pakulbaan mi alahi po niya. Kadto lang. Ayon niya pakalitiin taon diha ha. Kadto lang, Dari kuya. kapitan gikan ni Ami Amor. Oh. Mga tanan lang ko. Ay niglaparo sa LGU. Sumala ni Reynan Lintuhan Aguilar. Again, wala na mo nag-iimbita si Kapitan Elkin Lim aron pakauwawa ng taga City Hall ha. Wala mi. Wala ba? Dili day. Ni siya nakita namo. Wala pud ni siya ang nanawag ha. Ang production team sa gay ni Bay ang gapangita gyud og someone
somebody, something nga makahatag og inspirasyon labi na sa mga og leksyon sa mga politiko. Kadyo lang kagayat, kadyo lang. Di ba karon ang LGU nagulat man tang ang LGU mismo gyud mohatag og budget sa ilang on. Diya ba sa barangay ninyo dia Kuya Kap nagnanabay lista-lista dia? Nanabay nag-fill up o nanabay gihatag? Or nanamoy daan nga listahan in kaso pangayuan mo nanamoy daan listahan dia Kapitan Elkin Lim. Yeah, actually kita naagid kita from the poorest of the poor up to the katang naay lugar kanang ansani kanang mga naay nakalimot ko sa term kanang naa sa tama nga kuan ba makakaon ba agid kita lista ni ana para dili kita pwedeng maignan nga pabor-pabor kita nga kanira atong gitagaan dapat again and again tanan gyud makadawat. As of today ba na ba? Kinahanglan ang mga kapitan mag-submit diri og listahan. Kamo dili pa nga diha pa maupay pagkarakaron ninyo mang lista meaning naa na mo daan. Nanadaan. Natay daan ni ana kay natay lista but again mali gyapon na inyo ang kapitan mali gyapon. Mali gyapon. Ano mali naman pud na? Dapat moadto sila sa balay-balay para naay verification, naay guidelines. Kung buhi pa ba ni, ana? Una nga akong giingon, gahi, Bernie, ug mga kagahi. Imposible kay ba, may unta kung first timer mo, niya 1 week pa mo sa pwesto. Dahil sa unsa na gani kadugay si Kapitan Elkin Lim tuod sa politika, sa barangay. Actually, first time pa na ako as barangay captain. First term. Pero nakagawad na ako, Noble Art. First time pa gani na, nanay listahan. Kung ikaw na, City Hall, andin amdam na. Hatag na lang diretso. Dili na yung nga, ang lista pa. Kunya, nagkalain-lain pa ang mga kurma sa inyong lista. Ana. Actually, in fairness, nalay gamay nga kuan, although natay lista, pero usahay man good, mausab na sila gay pandugang, muna nga kami ng mga kapitanes, maglisod na sad. Although I know na all the barangay lugar sa atong city, naman na sila profiling ang tawagan na namatay profiling. But then sometimes, na po additional na dugang nga mga requirements na dapat ingananin nga na diya kami magkalisod sa among pag-listing na po. Sama sa mga unsa nga requirement, Kapitan? Daghan kaayo kay sila man gud ang magbuot ang City Hall. Ang DSWD. Ang DSWD. Through the DSWD mo magbuot kung kinsay angay nga ilista? No. Naa sila yung mga pa-fill-upan. Ako kaming iklaro nga dili sila magbuot, pero yes. Sorry. Ang tarin na naani, na sila yung guidelines kung kinsay pwede matagaan. Okay. Kung sa ganyan na forms ang gamiton, unsay fill-upan. So, diha kami madugay. Kay kung katong last year pa na profiling ang gamiton unta, mas madali. Unya, ang concern lang namo kay usahay tagaan magdug kita o kanang deadline ba. Unya, sa ako okay lang kay gamay-gamay ako nga barangay. In fairness sa mga dagko, lisod kaayo. Dugay unya tagaan kita deadline. So dapat kaning DSWD dugang-dugang pud may problema dahil sa mga kapitan. Dili ba? Ayong buntag nimo dia Director Flor Libang sa DSWD. Paki-check daw kung ano yung sistema be. Kay nasayro na mo wala ni nagreklamo ang kapitan ha. Ang amo lang dire nga usa sa makalangay kay naa mo ipandugang-dugang nga mga rekisitos. Ana. Ana mo tay lista. Kadyo lang kagayat. Lista na daan. Na profile na. Nya mo ingon nga wala na nadugang. Kato na lang ang idugang, mautoy idugang na lang pod kaysa balik ta sa uno. Kadyo lang kagayat ba? Kadyo lang kani ba nga mga departamento, pre ng mga CSWD ana ba? Siyempre, naman sila sa departamento nga paraan nga mga klase ba? Ngano din nga layo pa tong mga panahon na pagsugod pa lang yung pandemya de, giandam na din na daan nga, giandam na ang kuan ba? Plano ba? Trabaho man gyud na nila. Mao galing. Like for example ba, trabaho man na. So dapat layo pa lang. Nagunaw na sila unsay pwede nga worst, unsay plan A, plan B. What if kung ani. So nalata andam na tadaan.
What if, uy, mura delikado. What if, di ba kayo mo man ang trabaho? Di ba? Tama ba ko? Mo ba akong pagsabot? Tama. Ala, pangkagawad lagi kayo na nga. Easy. Pangkagawad na lagi kayo na. May-issue ta na. May-issue ta. In fairness sa ila, Noble Art and Kuya Bernie, in fairness sa ila, basig na asad sila ay nga sila purpose nga ng ila ng gihimo, no? That's why sa atong barangay, gipatabangan gid nato sa atong staff para lang gyud mo come up ta o makakuanta sa ilang time frame at time limit o kung pwede tanan gayud na malista ang ato lang unta nga hinaut unta nga ang atong katawhan kung simba ko lang wala sila naakit og lista hinaut unta ilang sabton mo lagi nga ang ato as much as possible malista gayud tanan. Kuya Kap, as of today ba? Yes. As of today, inyong barangay, kasi sige naman tayo ng lista, na ba? Gikan ka ng LGU nga ayuda? Or, Wala pa lagi. Wala pa lagi, Bern. Pero naman sila, ilang ka na ang ato, nga dako kay tabang kung maabot ka na sa atong barangay. so wala pa Wala gilagi pa lagi, na Bernie. Mao lagi na akong pasabot. Wala pa gilagi. Mao lagi na ingon ni Tyrone J. Lausi kaayo uban sistema sa barangay. Dire, maglinya-linya pa sa barangay hall para ipakuha mig form na buang na. Gaiwas gani niyong tapok. Ang sistema noon nila ang makapatapok. Sorry sa words, pero bugo jud kaayo. Imuha nang gisulti Uy, Tyrone. mo ba na ilang girason na nga, di nila ma-house to house kay delikado daw. So ang tao nang nagipalin niya, mura kay po istorya di ay naunsa. Tap, naunhan nimo og panghatag ang mayor. Basin masuko bodto nimo. Ayaw na konkap. Anak. Ha? Tinuod nga gahi gyud si kapitan. Anak. Unsa nga klase nga Good gahi? morning, Dean Michael Ratonil. Sa BDO, nakahatag na ba ka para sa Barangay 9? Na. Lifam, good job, Kap. Grabe, gapusot-pusot dire o mabuhay ka, Kap. Ha? Daghan kayo ang miunsa nimo, Kapitan. How does it feel nga ang imong barangay, ang Barangay 9, sama sa Barangay Ipunan, naghatag inspirasyon ni ini nga, mao ni ang tinuod nga bulan og pizza gyud Bern. Agosto. Agosto ano? Unsay gibati nimo kapitan nga ang katawan karon nga naminaw sa gahi ni Bay, ang gahi community inspired kanimo nga pwede di ay manghatag nga laras, manghatag nga unya na ng lista, i-receive lang unya bisag kinsa unya way epal, way nganlanay. Unsay mo gibati ana, daghang kaayo pertiga pusot-pusot, di na mo mabasa inyo mga comment, ipagawas na naman ang mga comment sa live namo o diya nga streaming. Actually, yung number one yan, ako kayong pasalamat kami sa konseho sa Barangay 9, no? Isa lang yun akong punto-punto gihatag sa council na this time kailangan kita ipakita ginato sa atong katauhan ang atong dedikasyon, ang atong commitment, ug labi na ang atong unity, no, sa council para gyud sa pagtabang sa katauhan ug walay pili-pili. Unya, bless kita nga daghan itabang sa atong barangay. In fact, Kuya Art and Kuya Bernie, last June, pagsugod yun sa medyo nagbalik kita, nagsugod na kita hatag, no? Medyo na-delay lang kay nahatag ka na July 1 ata. July na sa first week instead of June. Kay, It was MECQ. MECQ pa. MECQ, yes. Oo. Kay kita, na-confine, na-isolate man sad kita. So, mutang medyo na-delayed pero that's intended for June unta. So, hopefully, nakatag ni sa June, for June, and karon for July, and hopefully we can give sa August, September, and hopefully padayon lugar ka na siya. And dili kita mag-ingon nga, sorry, but I need to express this nga, kami, ang tabang sa city o sa national, dako ikaayo, ug tabang kanamo, pero ang barangay manggod, kung sa yanong tao pasultihon pa, iya-iyang paningkamot na ni sa among barangay. So, ang among barangay, focus on sa among katauhan sa barangay. So, dili na sa kami maghuna-una sa lain barangay, dili kami maghuna-huna sa tabang or whatsoever.
ang amo nga masolusyonan ang among barangay, no? So naamang goy sila rason ang atong nasyonal o atong syudad nganong wala pa nila nahatag ang ilang ayuda. So dili nami manghilabot ana. Basta ang amo focus sa among barangay nga makapanghatag kami para sa among tabang sa ilang kalisod. Galing ah. Daghang kayo nga salamat. Kapitan Erkin Lim sa Barangay 9, Cagayan de Oro sa imong panahon. Salamat sa inspirasyon. Amping mutanan diha uban sa konseho sa Barangay 9 o mga volunteers. Mga volunteers. Istorya sila kapi. Katuman namin ni mga taga Barangay 9. Ang mga supporters ni mo diha, og imong mga volunteers. Okay. Number one, nagpasalamat ako sa konseho gayud sa Barangay 9 o kaning atong mga volunteers, atong staff nga mitabang gayud sa kaning food packing o labi na katong mitabang mga sponsors nga mga kuya o mga brad nato sa Masons o guban pa nga personal nga mga nitabang kada gid sila ang atong pasalamatan og dapo og di lang nako malimtan ang atong barangay tanod nga halos kada gabi gamay ra kayo ni sila pero gatukaw gyud sila buntag o gabi kay medyo gakakuan sad kami kay ingon lagi nila nga ga-inspeksyonon kuno sa PNP ga-inspeksyonon sa DILG but you know what kung kabalo lang sila nga halos di na gapangatulog ako na lang gani gaignon nga agwanta kay voluntary man kani dili man gani pila ra may honorarium sa atong mga tanod. Mga tanod! So sa gigay salamat. And lastly, Kuya Noble Art and Kuya Bernie, ang ako lang untang hangyo sa katawhan nga dili kita mag-compare sa tanan barangay, sa 80 ka barangay, kay kabalo ako sa sentimento sa tanan kapitanes. Pare-pareho kami na ang reality wala gyud minus gyud ang ayuda. So kanya-kanyang paningkamot. Kung pwede pa lang ang tanan kapitan, ihatag na namo ang tanan nga ayuda para lang gyud sa katawhan. So mo lang gyud kana ang akong hangyo nga ayaw lang magkumpara ka kaninang hatag kani wala pa kana pan. So ang ako kaming tanan nga mga kapitanes kaning kamot nga makahatag gyud kami sa katawhan sa among barangay. Daghan kay salamat ug ngayong buntag. Daghang kayong salamat, Kapitan Erkin Lim sa Barangay 9, Cagayan de Oro City. Mabuhay po kayo. Saludo kami sa inyo. Salamat, Kuya Kap! Ayuda hay, way lista hay, way ngalanay. Thank you. Amping mong tanan, Barangay 9, o mga Cagayanon o tanang gahi nga community. Oras, alas 7, uno na, mobalik rami, kadyo lang.